Ako imong kuan doon, may mag kabuhi ko lang ako ra. Ay kung hagit-hagita dong. Kaya ako maanad ra pud ko, mabuhi ra pud ko ako ra. Oh, sige. Tag-isa tag bata, imuha ng lalaki, ako aning babae. Puslan man nga. Inaan niya tong kinabuhi, mag di man ta makasinabot. Mas may pag magbulag na lang gyud ta. Kaysa magsige tag ipon, magsige tag away. Mao gani no. Kani ako ang lalaki kay lalaki man ko. Kanang babae, ikaw bahala ng babae. Bantay bitaw ha, ug abot sa panahon mo balik-balik ka diri kay di nimo mabuhi. Bantay kag panahon na to, makaya ba nimo atiman ang bata? Ako lalaki di ko kaatiman ani. Basic ra kay ni. Basic bitaw, tanaw na tong magkasakit ang bata. Kabalo ka mo atiman bisag diri sa balay di man gani ka kabalo. Hanto halos man gani ako tanan bisag maglungag ko kanang bata duha ka buok akong kugos-kuguson, maghugas kog plato akong kuguson ang duha ka buok. Malamang. Maligo ko, manglaba ko ang bata isulod na kog planggana. Malamang. Apil na kog laba. Malamang. Nangakot kog lubi, makabantay kog bata, nara ko dito sa bagnutan. Bag ini guli unta nimo mo. Kuan pud unta ka nako, mo lalay ka nako kay mas kapoy man ko kay sa balay oh, manghugas kog plato naay bata, manilig ko naay bata, magluto ko naay bata. Di pud ba yan lalim magpuyog balay nga bata itrabaho? Sige daw. Gikan ko dito sa bagnutan. Muhangop ko ng bata. Di na, Muinis day ka katol dito. kay ko, katol akong lawas, Daghan mosabot. yung daghan yung kay kagrason kay para di ka pa bantayon na ng bata. Kambita. Tulad yun ni mo eh. Ikaw panghagpas dito, ikaw panghakot og lubi dito, ako diri sa balay. Ako Sige. manghugas og plato. Bantay Kaya ka, nimo. ha? Kaya nimo na. Idlas Kaya pa na kay ko, ng eh. kabayo. Nahagbong ra bay ako dito sa bakilid ganina. Kaya ho na ko na. O sige, diri ka sa balay, bantay ang bata, ikaw manghugas, ikaw magluto, ikaw mangahoy, ikaw maglungag. Sige, Yun, kaya ho, kaya sayon. nimo. Ay, kasayon anang trabaho ah. Dito, ikaw ka na, ikaw duty ugma dito. Ugma kay Kag sayon. Uma naman kog hakot og lubi, mamunot og lubi. Ikaw bunot dito og lubi ugma. Kaya nimo na. Ah, kaya ho na ko. Ikaw, sige. Ikaw diri sa balay, bantay ang duha ka bata. Kaya nimo. Nice. Magdungan ang bata, nya Sampan. ikaw wala. Asus, Kaya nimo. man kay ta mo bantayan tulo mo. Tulo mo. Pero gikan karon magkuan sa ta. Maniid sa ko nimo kung unsa gyud. Wala sa ko sa balay. Imuha ng isa ka bata, kuha ng isa ka bata. Tan-aw na to. Sige, bantay bitaw kag mobalik ka diri sa balay ha. So, Bantay kag kuan ka diri, mobalik, balik pa ka diri. Ikaw rin lakaw aning balaya dapat og mulakaw ka di ka magpasundo og balik ka diri, balik ka. Ay kung kuan kuan na dong. Di raman unta ka ganiya sa balay, gibantayan unta nimo sa Uncle Henry kay magbayad to sa utang, may na lang dungag natong palit og bugas. Diaper aning mga bata, duha na lang ka buok. Unsaon na to ni? Hay, ganiya pa kung buntag diri, wag gyud Henry niabot. Way Henry alas 9 daw, way tao natulog guro ka. Mangayo unta siya og nangatulog mi, may magdi ko makadungog og mangayo siya. Siguro wa siya ni ato diri. Yadto daw siya dire, nanawag man kay siya daw daan, ikaw. Sige ra kag cellphone, cellphone di ka Unsay kabalo. cellphone, pataka ra magag cellphone na nagpatulog ko sa duha ka bata. Oh. Kailangan mo tubag ko, may pagkatulog sa bata di na yun ng mga tulog. Kung saan ako pagtrabaho ng mga trabahoon sa balay, nag ka, kuha na ng mga labhonon og mga limpyo, nag dungan na, nagsagol na, mga napay, mga plato, hugason og limpyo. Ah, hinata, magpatulog kag bata nga ikaw may una makatulog. But nimo, o ikaw, wa ka kasabot sa akong kuandong ba, sa, nasa akong kasing-kasing ba, ug unsa ka kapoy nga mag-atiman anang mga bata, nag manghinlo pa ka ris palibot. Una-una ah, ha, Martes na ron. Merkules ugma sinima na nato. Ah man kumukuhag bayad. Kulang ra nang hakot-hakot og lubi. May lag nay magpahakot permintig lubi diri. Maintag tanang tao diri sa ato ang barangay magsigig kupras kada adlaw kay di ta mahutag trabaho. Tagtulo ra ka bulan mo kupras. Paigo na. Mura man kag Daghan yun kay kagalibay. Lakaw na ito, mulakaw ka. Ay, nasigig daghang istorya kay alingog-ngog kayo. Patay ka ha. Sulod sa isa ka semana di ta magkuyog. Ayaw! Ako pa'y hagito nimo. Bantay bitaw ka ng bata ha. Di na nimo Oh, kanang bata. atiman. Ay noon. Mao man na imong napili. Kani ako ah, kay pareha mig lawas. Ana, atiman na na. Na, mao na na. Tuga-tugag panganak, di day magkasinabot. Mo ni dangatan ninyo ron. Asus, kagamay anang isa ka semana? Isa ka bulan. Siyaro bantay bitaw balik-balik ka dre. Siyaro di ka mingawon sa ako og sa imong mga anak. Tan-aw na to. Lakaw na. Ay sos, isa ka bulan sige. Tan-aw na tug di kami ngaw nako. Ang mga gakos nako sa imuha gikan kog trabaho kada gabi, lambing ba kayo. Siya di kami ngawon. Bata. Sige. Unsa ron? Pizza 12. Oh, sunod pizza 12 pa ko mobalik diri. Ato na mi. Dong ba? Balik na lang dire be. Wala ko'y katulog unyang gabi.